Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Pobreng Buholano Vlog. So karon di atas bukid guys, kaya nagkuha mo ko sa baka da. Karon magkuha tag baka mo adto pud na may moto dadtos. Daris Dilmar nga agbay dos babaw. Nice mag-view dos babaw sa omong pakitas. Dadto kay nindot magado dadto itukas ba. So di ar katong baka di Darag baka ang gilugwayan nakti pa ni si Jag nang inahan to rato babaw to mo ni si Jan nakti pa man magduhaon pa ni katuig. Hilam-hilamon kirong maanad. So tara atong atog baka. Eh. Kuha po to kay mainta naman. Naragbaka na. Dapoy usa di naman iawan ning usa kay ka buwana. Silinga na mo. Dia dag inahan. Mo nig inahan datos. Pilmiro ng video na. Sige ra mo nig vlog na to ning paglugway na tog baka. Atong ibton ag lagdok. Atong ibton kay ato nang pasilong. Gahi ra ba? Kadyo. So naibot na nato da ato ning kubrahon kay atong pasilong kay na init na kadyo. Inom man ni siya tayo ubos. Dagan mo inom. Uhaw na. Karon muli na ta kay mananam tagpasilong baka muli na ta kay napabutay buhaton. Ang ngadto pa dai das katong nay motos. Bay sa babaw moto. Suroy tangad to kay nice mag-view dato babaw. Tuarag ba ito ang giingon. Tong suroy yung babaw moto na. Tong idom. Na manay bay. Tungad tuo na. Hadyo man dari kay damo kus basak. Dool na ron inig kuan natas karsada padong nata uli karon dia nata dari guys nanay hagdan na napoy solar padong natas babaw na bay nas babaw na hagdanan dani wa panahuman pero hapit na hagdanan na padong babaw na solar kuan na solar sa isigdapli na harong lamdag kagabi nice kaayo dare na
na ubos ang kalsada. Taas nga ang hagdanan pa doon man ubos. Padung ubos. Taas ang pero bintaha kay nay hagdanan. Dagbay da dako ning bay. So karon daratas babaw da. Nagbabaw. Dungawan ang dagat na. Himuon man nilag view da ni. Nindot ka dog. Kuan. Nanay Brandilya. Dungaw ra ka dog dagat na. Nakita ka dog tintinan. Ubay. Dungaw ra ka dog. Katubangan. Arang nindot ta dahil kuan da ni ka dyan. Nindot tag kuan ba makita dug tanang kuan bukid. Makita baybayon og kuan. So karon nakita na ninyo view nung sa babaw mo to. Arang kuan na jud dari guys, arang overlooking jud gadyo kay agbay das babaw mo to kadto dungawan rag mga kuan ba na. Dungawan rag bay sa Dilmar. Tagsa-tagsaon na to. Na kana makita balaga da lungsudaan na Mount Paming da lungsudaan pa man na diha da baybayon pantalas baybayon di makayong klaro kay hadto minus pugwag kamera sa atong cellphone. Baybayon ana sila na kuan direng puro 4 Dilmar dungawan ra kadto dani. Makita man mo padung mo dari ubay og damos Dilmar. Naibais babos mo to mo nig makita sa ubos na overlooking kadto ba. Diyan na Naipispa, katunggan. To paglibar ko ni agi to di mo kadto klaro. Ay barko ni agi di kadto klaro. Dari tas pikas. Nice kayo view eh. Madungaw jud tanan Itag tintinan da. Bawo sa nang kataw pa dila wagdan masiguro na. Wa pumukan ha. Sa ubay. Nakita ka jud ani. Nice ag view dani. Mga nangutana og asa ni dapit kaning kuan sa bayt babaw mo to nanis Dilmar purok 5 man ni siya basta og padung mo ubay makita ninyo na bayis babaw mo to mao na ni siya wa pa ni siya nahuman pero samot nagmahuman siguro ni view na ni kadto purok 4 o purok 5 ni siya Dilmar
Makita man yung dapli karsada na hagdan taas. Mao ni siya. So dari na puntas bahay na. Mo na ilang bahay na manibay na kuwas atubangan na. Plaza mo tubangan mo ni suruyan na. Napuyduyan na. Mado kay makalaglaag dani siguro tag ida to mas Manila na. Mo ni idahang kuwas atubangan. Lag atubangan view da. Yang Brandilya. Parang kakuan kado. View da nig buntag sa duda mga pi. Na ni hagdanan. Napoy hagdanan dari pa dong. Skuan. Na may lang tangki da sa tubig. Ilisod man da nig trabaho koy tubig kay bukid man adto. Mo na ilang atop dani na. Gisawd sa uwan. Da pa dong aras tangking dako. Purpose nila dani. Idahang drum daghan. May ilang kwarto dani na. Ilang kwarto. Ilaw. Balik tulo ni ka kwarto dahil sila. Tulo ka kwarto. Dani. Mo ni atubangan day dani na. Katong ang gikuanan ganina na Brandilya. Overlooking ka dos ubos. Mo to likod. Ron guys, Dan Hirakoto bagatuang kuan vlog. I hope nga nalingaw mo sa video nato. Sa mga wala pa naka-subscribe diha, subscribe lang mo. Pubring Bulano Vlog. So, salamat sa pagtanaw. Thank you. Yeah.